kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Aniya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Sanglit ugma hadlaw man sa gugma, o Valentine's Day man ugma, ato na lang pod ilahos ang atong gisgutan mahitungod sa gugma, no? Kay duha ka sunod-sunod yun nga higayon nga atong gisgutan ning mahitungod sa gugma. Unya mohao man pud gihapon sa panahon nga ugma. Ugma, Happy Valentine's Day o adlaw sa gugma. Mo na nga mao na pud ni atong hisgutan. Ipadayon lang gihapon nato ang mahitungod sa gugma. Niining higayon na karon mo sentro ta atong tumbukon pag-ayaw kining gugma sa kinibang nato, no? Kining sa mga batanon o bisan gani sa mga dalagita na, no? Unsa ang lamdag sa kahitasan hitungod aning gugma. Ato lang yung ipahinumdum nga bisan pa manggali mga dagko na, no? Kining gugma na to nga tawhanon, naana ni siya kanang mga dili ba siya pure, dili lunsay. Tungod kay sa ato nang nahisgutan o sa mga nangagi na tong tulumanon sa lamdag sa kahitasan, nga sukad gayod mahulog ang una natong ginikanan adan ug Eva, may sulod man ang kanang gitawag nato lagi sa katekismo ato gining balik-balikon kay daghang mga Katoliko o mga dili Katoliko ang dili makabantay ani kung ano nga kining atong mga pagbati nga tawhanon dili na ni siya pure, but pasabot dili na ni siya lunsay. Sa in English pa naa na ang mga impurities diya sa atong pagbati. Pero so paglalangyod sa Dios nato dili gid unta ingon ana ato nang dimanan.
Niya mao na nga tungod kay naa na tay impurities kining atong mga pagbati gikinahanglan gyud niini ang atong pagtuo. Dili gyud pwede nga atong ipadaplin ang atong pagtuo. Buti pasabot dili tanang tibok dili tanang pitik sa atong kasing-kasing ato gyung pasignunutan. Kay kung dili galita mo dili gyud nato salaon, dili gyud nato iskrinon kining pitik sa atong kasing-kasing, di gyud magkadimao dayon ang musunod nga panghitabo sa atong kinabuhi o diha sa atong gugma. Mauna nga atong tutukan pag-ayo ang atong pagtuo. Simple raman, no? Ang tudling sa Biblia nga dili nato kalimtan kung mangita galita giya sa atong dili lang gani may tungod aning love life na to. Bisan sa ato gyung generalmente kinabuhi, no, diri sa kalibutan, no? In totality gyud ba sa atong kinabuhi sa kalibutan. Nanginahanglan magyud ta og mga informasyon o kahibalo. Unsaon nato ba nga magiyahan gyud ha sa atong panimuyo, no? Nga do nagimugiya na to. Dili ni kay bisan asa lang ta manguha og kahibalo, no? Oh. Ay kasagaran na to ato lang idepende sa unsay naana na to atong hibaw-an nga wa na to huna pag-ay ba nga manigikan ng atong akong nahibaw-an. Basin diri ra po nis kung kogalingon, no? Kay ako anad ko og unsay ra akong mahuna-hunaan, maura na. Dili na ko mangita paglaing source. Bantay ta kay kung dili gud ta mangita og source o dili ta mura bang kung saligalan nato atong kaugalingon ato namang natun-an diri nga dili lagi, no? Dili lagi na siya pwede kay kining atong tawhanon, kining atong pagkatawhanon nasagulan na nig mga pagbati nga dili lunsay. But pasabot na anay mga dili mahayo ani nga kinahanglan kung makahibalutag unsa ning mga pagbatia nga niya nato pugnan gyud nato, no? Atong usbon wala ta buhata sa Dios nga naana apan tungod sa unang ginikanan nato nga nagpakasala naaman dayo sang putanan, no? Katong grasya na luwatan og misulod day ng concupiscence. Unsa man ang concupiscence? Kana bang inclination sa sayop? Mao na. Nya kining inclination sa sayop naa ni diha sa atong pamalansi og diha sa pagbati. Gani kanang atong mga igsuon nga katong atong gisgutan gali sa topikong mahitungod anang lalaki nga ang pagbati babae, niya ang babae pud ang pagbati lalaki o apil na siya, no? Sa kanang gitawag na tug biological o emotional impurities. Mao na siya nga kinahanglan gyud masayod ta unsa ang pagtulon-an nga gitudlo sa atong simbahan ani kay ang ato ramang yung simbahan nga gitukod ni Kristo ang nasayod ani. Unsaon ni? Kaya nga naman, ningon si San Pablo diya sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan o iglesia mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ang simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mangutana siguro mo nga naman nga diha sa simbahan mga tao ra man na, mga pari tao ra man na, makasala man pud na, masayop man po na sa personal. Bitaw, no? Ang simbahan, gidumala og mga pari, o nga masalay pon personally, pero na ay pagtulunan niya diha, nga maunay atong basihan diha sa atong panginabuhi, no? Sa pagpuyuan ng kalibutana. Buot na itong ipasabot, ang giya nga naa sa simbahan dili nang personalan sa atong mga pari kay sa ako na laging giingon ninyo personally ang atong pari mo sayop makasala pero kana mga pagtulunan nga ilang gitudlo nato nga dili ila nga giya sa Espiritu Santo mao na diha ang buot na kong ipasabot nga mao na ang kamatuoran kay dili biya makasulti si San Pablo nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran unya wala day kamatuoran. Mahimong dili na pud katuhuan ning Biblia na do, no? Kung nagtuo tas Biblia nga naa diri ang revelation gipadayag sa Dios, so atong ayuhog basa ning atong Biblia og asa ning kamatuoran, no? Kay kung ang atong hunahuna mayingon nga simbahan personalan sa mga pari o tawhanong galamhan sa mga obispo,
O kana mo atong panghuna-huna sa simbahan, dili gyud ta kasalig sa simbahan. Ako mismo, di gyud ko kasalig sa simbahan. Kung ang Dios iya lang gisalig ba ang pagpadagan sa iyang simbahan nga gitukod, kung iya rang gisalig sa tawhanong galamhan sa atong mga pari, siguro yung bulyasot. Okay, ang pagkatao na to, mapari man o dili na man yung impurities, di ba? O bitaw ato mga pari dili magparihas og batasan, di ba? Personally, o tungod na kay ang pagkatao na to natay kaugalingong identity. Nga ang atong pagkatao, kung kanang mga impurities dia kung dili mapugnan, mo reflect po na, makita po na nato dia sa atong simbahan. Mo nang mingon ta, ngano man to si Father? Di na ikatingala kay tao man sila, parehas man sila nato, no? Dili man naingon nga kung pari ka, mura na po ka Ginoo. Dili oy. Dili oy. Sa 12 ka apostoles lang, ngano man lagi to si Judas. Unya kato si Judas, ang Ginoo pag yun mo'y nagpili niya nga maapil siya sa 12 ka apostol. Di ba? Ya, si Pedro, ang gihimong tinugyanan ni Kristo sa mga yawis gingharian sa langit, nasipyat mangana si Pedro. Iyang gilimod si Kristo. Iya pag yung kaugalingong magtutudlo. So mo na nga, personally, dili ta kasalig aning atong mga nagdumala simbahan personally, pero dili biya pud tanan ha, kay daghan biya pud kong nahibaw-an nga mga pari nga buutan biya pud, mahayo biya pud. Ang ato laning gi-emphasize po ni nga kay basin daghan natong namina ron ba nga dili na mo mutuo sa simbahan sa paggiya tungod anang mga personalan. No, sayop ta na mungisin na po ng yawa na nga dili na ta mutuo sa simbahan. Kisa man atong tuhuan, no? Kung dili ang simbahan mo'y haligi og sukaranan sa kamaturan, ang atong kaugalingon o kanang unsa man kang gobyerno ra po nato nga ang gobyerno po nato gidumala ra pug mga tao nga masalaypon, di ba? Nya dili pud ang Dios dili pud siya makatugot nga wala po'y mugiya nato diri sa kalibutan, no? Mo bitaw ni anhi ang atong Ginoo nagtukod og simbahan, kay kining simbahan niya mao man ni iyang boses tingog diri sa kalibutan. O bitaw nga mingon ta nga di mi mutuoan ng simbahan Veritas kay unsa na mao lagi mga pari personally masalahipon man mao lagi na, no? Dili ta sa personalan maminaw kay naa man na sa Mateo 23:1 ngadto sa 3 nga ayaw sunda ang ilang gibuhat kay wa man sila magtuman. But pasabot katong mga buhat nila nga wala magtuman sa mga pagtulunan mo toy dili sundon. Pero katong pagtuo, but pasabot tinuhuan mo toy sundon. Ngano man kay dili man to ila kana laging for example kanang pagmisa. Ang kanang pagmisa dili man na kabubuton sa pare o kagustuhan sa pare, kagustuhan man sa Ginoo kay instruction man na ni Kristo diya sa Biblia nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Mao na nga kanang buhat sa pagtuo mao nay mugiya nato naa diha ang kamatuoran kay dili pud tingali masulti ni San Pablo diya sa 1 Timoteo 3:15 nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran unya dili di ay. Di ba? O na kay sa ako nang giingon ninyo ang yawa mangita pug paagi nga dili ta maminaw sa mga pagtulunan sa simbahan. O mangita og paagi ang yawa nga dili ta maminaw sa simbahan mo na nga iyang ipahuna-huna nato nga ay mugminaw simbahan kay mga kuana parehas ra po na ninyo. Parehas ra po na ninyo tinuod bitaw kay mga pare nato press ra man nato katungdanan ra man mo dili parehas nato, no? So mao na, no? Kay si Kristo niingon diya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo akong simbahan samarang naminaw kanako. Ang wala maminaw ninyo, sama ra pong wala minaw nako. Nya sa Mateo 18:17, no? Reiteration na lang ni suble. Ang Mateo 18:17 nagpahinumdom na to nga ang simbahan gihimong final arbiter sa atong Ginoo diri sa yuta kon magisgot tatag unsay insakto unsay dili, no? Kay matud pa sa Ginoo diha ninyo ng inyong mga kaguliyang sa simbahan. Ang simbahan may mo desisyon. Kung dili mo maminaw sa akong simbahan, isipon mo na kung kobradors buhis. Mo na term gigamit nila sa mga makasasala sa una, no? Isipon ko nung makasasala ang dili maminaw simbahan.
na si Kristo na namulong ana di lang kay Pablo, no? Si Pablo nag-ingon sa unang Timoteo 3:15 ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ya si Kristo pod na Mateo 18:17 iyang gipasabot nga ang simbahan final arbiter diri sa yuta. Kung atong gobyerno ang final arbiter ang Supreme Court sa simbahan pod, no? Sa pagtulon-an pod ni Kristo ang final arbiter ang simbahan. No, mas mutuo galita sa simbahan kaysa atong gobyerno sa tao. Di ba? Ngano man kay ang simbahan ginghirian man ni Kristo diri sa yuta. Duha man gud ka klaseng pangagamhanan sa Dios, no? Og ang pangagamhanang tawhanon kanang atong mga gobyerno. Naa sa may palabihon nato ana. Para nako mas palabihon nako ang pangagamhanan sa Dios. Kanus aman ni tukod ni Kristo ng pangagamhanan sa Dios diri sa Bagong Testamento, no? Niadtong unang siglo, no? Nga sa aran gali ni Kristo nga lig-on kay bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog. Mao na nga karon kung wise ta ba, no? Wise dili wise nga kanang dili maayo, kanang wise pa nga lantip ba ta ba? Kung maingon ta nga asa man ta manguha og kahibalo unsaon nato pag kinabuhi aning kalibutan na, no? Siyempre, way lain sa simbahan. Kay ang simbahan, haligi magsukaranan sa kamatuoran. Mingon mo, asa man na veritas, mahibaw na to ng mga pagtulunan sa simbahan. Well, sa misa, o sa iyang sa mga libro, sa atong simbahan, samaan ng katikisem. No, may tungod po anang social teaching sa atong simbahan. Naman tayo mga libro ana galing pod kay di manggod puta magbasag mga libro sa atong pagtuo. Ang atong basa-basahon kana ramang na Facebook seeking mag-message og kanang mga kalibutanon ra, di ba? Mo nang di ta kahibalo. Mo na nga magbalik-balik ra pod sa atong hunahuna pamasahon kadto ra pong mga pulong nga iya ra pod sa tao, tawhanon ra pod ug mao nay mo purma sa atong mind, dili gid ta ka expect nga ang atong pagbati matudluan sa atong conscience. Ano man? Kay mostly kanato go no Valentine's man taugma pahinumdom ni kung dili gud ta magbasa-basa sa atong mga basahong Katoliko o sa atong mga libro sa pagtuo, ang atong mahibaw-an kana ra ug unsay makita nato pananglit ang atong makita diya sa eskina nga dunay maghubog-hubog, dunay magpalabil lang diya sa kahilayan o mao ra po nay makita nato nya ang atong senses perti ra ba kay ni makatuon, no? Pinaagis atong senses pananglit atong mata. Dunay makita nato dito, kita mga lalaking gainom, inana day na ano. Wabot din sa tungunhuna. Mao day inana day ang tao, inana day ang tao. So mamimik maawat na. Kita pod mahimong palainom pod ta. Hantod mahimo pud tag palahubog, dili pod noon tanan. So ingon ana unsay makita dayon bisan gani kanang maminaw ta bisan kining radyo bantay po ta dili po ta nang madungog na to sa radyo lunsay kay ang tao lagi dunay impurities, no? Mao na nga unsaon na to pagkahibalo nga sakto na o dili maminaw ta simbahan kay ang simbahan teacher man sa morality. Makahibalo man ta inig manudlo na gali ang simbahan, makahibalo na ta nga inig paminaw na to sa radyo, inig tan-aw na to sa TV, makahibalo na tag unsay na against na sa morality ana. Okay, pahinumdum ha, for example, ugma Valentine's Day naman. Unsay common kayo nga sa iyop na to ani, no? Kanang gitawag og buhat sa magtiayon. Buhat sa magtiayon dili gyud na buhaton sa Valentine's Day ha, sa mga uyab-uyab. Sa mga uyab-uyab dili gyud na buhaton ng buhat sa magtiayon. Nya nganong naa may daghang gabuhat na to ana, tungod kay gugma lagi, adlos gugma. Nya wa man as moral. Di ba? Kana, common kay na nato. Nga naman, kay siguro ta matudloi o gitudluan, niya wa pod gi-emphasize pag-ayo, murag nahulog na lang nagtaman ras dalunggan, niya dili gyud ikinabuhi. Nga naman, kay wala mo tuhop sa huna-huna o kasing-kasing, kay daghan man pong gahimo ana. O lagi na nga, kita untang mga kahibalo, mo set as an example kita, kay awaton man pud ta, no, sa atong mga kabataan. Mao na labi na kanang TV, nya kanang mga teleserye. Grabe kay na mo influensya ng teleserye. No ata kabantay ana kay sa psychology pa inig magakita og mga salida nga naay mga immorality diha. Dili na mo automatic na nga maawat na. Okay ra man day na. Idaghan kayo uyab. Okay. Maglain-lain lang. Nya ang kining ato ra bang
kuan pod tig screen anang magsalit unsa isalida sa sini o sa TV, pasagdan lang. Bisag wala na sa morality, pasagdan. Tungod lang lagi kay business. Puros ra business. Wala na matagay kay importansya ang morality. Mao na no mga dalagita o mga batanon nga mag-obserbar anang Valentine's Day na ako mo ingon ko dili na ko masaysay diri kay wa man ko gadalag libro o wa ko magadalag libro diretso ra kog istorya din pero kung gusto mo masayod ba aron magiyahan ta o mangutana tas pare o mubasa ta sa ato mga librong katoliko specificamente kanang katekismo na to o uban pa no puhon akong ipangsulat unya unsay mga maayong libro basahon na to no para nga makahibalo gyud ta unsa ang pagtulunan sa atong simbahan. Kana po atong suoton, no? O kanang suoton na to, labi na gyud di simbahan, no? Daghang kong makita, no? Kay ang atugod murag dili kayo stricto po natong pare, no? Mao nga murag wala na kayo tagae og importansya tong unsa nang modesty, no? Labi na ginig sulod simbahan. Bisag unsa na lay suoton sa atong manimbahay, no? Labi na gyud kining mga babae no bantayan na to no di ang mga babae ron mo sulod simbahan wag di nakahibalo unsay gyud proper suoton sulod di simbahan no niya kay akong nabantayan pod murag mga pare ron murag dili kay stricto ana no noon prerogative po nas mga pare no pero dapat ato gyud ang ipahinumdom nga itudlo gyud nato kay ato ni yung responsibilidad nga itudlo ginato atong pagtuo no ug unsa gyud no kay karon ang mga sexy dress mo'y uso kayo no nga unsa may tuyo ana kanang mga sexy dress no pag-akits mga lalaki no na dili man gyud na mao no di gyud na mao kanang mga party sa atong lawas nga kinahanglan i-private na no i-private gyud unta na no dili gyud na i-public no kay mawala na gyud tas morality ana no unya murag napasagdan na kay mo may nakita sa TV niya ang mga ginikanan pod okay ra kay mo may nakita sa TV no so mao na nga wa gyud dili gyud maayo dayon ang sumputan musulod ra ba simbahan nga murag wala nila dili pud ta ka pakasala nila kay usaon mo may ilang nahibawan dili man sila ma-feel guilty kay ilang man ang nakita nakita sa TV unya ampoy nag-ingon nga dili man na maayo mo na so bisag unsa lang suoton sa sulod simbahan gani no kanang magsuot gani og belo no murag nakalimtan na nato sa ato mga kababayen-an ako mo recommend ko ana kay kanang belo sukad pa sa una ga panudlo ang simbahan pero murag nakita na to gamay na lang kaayo mga babaye nga magsuot og belo inig sulod simbahan no hindi mo po naingon nga kinahanglan yun na nga kuan no pero kana god kung magkalaw mga tong pagtuo mas ato gyung ugunsa ng mga practice na tong karaan nga kinahanglan gyud natong i-emphasize para mabalik gyud atong katubang moral na to nga gipangita gyud sa Ginoo na to o kinahanglan buhaton na tungod sa pagtuo nato sa Ginoo. Basaha ra ninyo ng Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 2 ngadto sa 3. Kada na malandong gyud ko ana no Revelation chapter 2 kung wa ko malimot verse 2 to 3. Ang Ginoo diha murag kuan siya naingon siya nga sa una maayo man mo yang gipasabot diha I love sa inyong pagkakamo sa una pero karon murag nalimot mo atong gugma ninyo nako sa una kung ato nang pamalandungan but pasabot murag nakita po ni nato sa atong panahon gudron nga wala na kaita kitang mga matuhuo no ako gyud nang iklaro bisan no kitang mga Katoliko wala na kaita mo palawom pag-ayo sa atong pagtuo kay ngano ang atong gipalabiron kanang mga passion unsa makita sa TV diya sa sine diya sa social media niyang social media ra ba galabi ang kalibutanon nga makita nga kana ra bang makita na diha mo purma ug unsa atong mga kinaiya unsa atong batasan no ang atong mga batan-on ug unsay makita diha sa mga unsay mga aktor diha unsay mga buhok awaton dayon kanang usa nang buhok nga klase na no ang ano man nga himuon mo ng modelo ng ingunana nga unta sa atong pagtuong Kristiyano ang atong modelo mao man ang mga santos di ba ang atong gihimong modelo kadto ramang maayo des mga entertainment
di man po no dautan na entertainment. Pero murag nahulog na bang idolatry ba? Kaya ang katuno ang importanteng bahin sa atong pagtuo, nakalimtan na mahinoon. Nga mura ba gyud importante nga mo pa purma sa moralidad nato sa atong pagkatao. Una diha pananglit sa katong kanunay na kong kutlo-kutloon. Kanang 1 Korinto 1:11. Sa may giingon ni Pablo diha. Ingon siya nga, panig-ingon kamo kanako, o himo ako ninyong example, maingon nga gihimo kong example ang atong Ginoo. No, di ba? Makalimutan na nga nakaklaro kay nas Biblia nga ang himuon natong example ang mga santos. Nya anong himuon natong example katumang makita nato sa mga aktor nga naunsa natong mga buhok nga agoy, naunsa to aton mga anak, mga takdan ra ba gyud. O nga naman, kay gipasagdan na to ng passion ngayon ana. Wala na to ma-emphasize pag-ayo unsa gyud dapat na tong himuong modelo no sa atong katilingban. Okay, atong baliko na nga ugma Valentine's Day, dili unta buhaton sa mga manag-uyab kanang buhats magtiayon. Hindi yun, no? Kinahanglan mo tuog yun ta sa atong gitudlo sa atong simbahan, no? Kay dili yun magkadimao din atong panimuyo. Daghan ra ba yun kung sus pagkadaghan. Bisag mga silingan na to, madunggan na to. Pastilan. So, inana, ana yun, no? So, mauna nga mga igsuon kung katoliko magtabangay tahoy, no? Kay kung magmatinud-anon ta sa tong pagtuo, nagtuo po ko nga nguban po mga tinuhuan nga nibiya na to, muhinay na po na sila balik na to. Kay matinud-anon naman ta. Okay, wa naman tayo igong panahon, no? Ugma kay Domingo man, 2:30 ta, pero suliran sa tinuhuan natong hisgutan. Pero ato ning ipedayon siguro sa Lunes, sa gabi, kining timaha, no? Kay importante kay ni no para nis mga batanon, mga dalagita bisan sa mga dagko no nga nakalimot na unsa gyud ang pagka-Kristiyanos. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang ubos ninyong alagad no sa tulumanon lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa technical side. Tax Ilumba ug Tani Luod. Okay, hangtod ug mapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod na ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may 6:30, ngadto sa 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, 2:30 ngadto 3 sa hapon.